Day nakauli day mi sa bukid ani day no, then ako ang gipasulay ang akong bana og unsay kabo. Kumbaga, day baday, ako siyang gipasulay og pakabo sa among tabay diri sa bukid, please lang. Kay para sa day baday makasulay siya og unsay kinabuhi nako diri. So ani din pagkakabuan namo day no is ubay-ubay pasad ang tawo nga nigamit diri sa tubig. Mo nang nananghid sa ko sa ila day nga mukabo sa ko or musalod sa ko ba. Pero hinuon day, ang mga tao diri sa moa day is mga buutan man sad pud kaayo. Mo nang wala jud problema diri sa mga tao diri sa maong bukid day no, please lang. So nagkabo day mi ani day kay lagi day wala may tubig silang paderlan nga magamit namo day ba samtang maghinawhinaw bitaw sa mga kamot sa mga bata. Kaya ani man mga panahon na day is walay agas ang amo ang tubig nga meter diri sa among tugkaran ba. Pero di ra kabalakan day kung ami agas sa among meter day kay lagi do ra pud kay ang tabay sa amoa. Pero na ako diri sa bukid day is diri jud ko pirmi sa tabay mo gamit og tubig. Kumbaga day, diri na ko mukuhag imnonon nako, diri na ko manglaba og diri na pud ko maligo. Muna pag muuli ko sa bukid day is makapahuway jud akong tiyan og ininom og mineral ba. Kay diri na mo ko sa tabay day magkabo para imnonon nako ba. Kay kani magong tubig na mo sa tabay day diri sa bukid day kay pure tubod man gud ni siya day, mo nang pwede ra ka siya mainom kay lagi limpyo yun siya ba. Og maora day ito no bay mo oy.